You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above. Wala pa naghatag puso, wala tagiging, wala pa tataghain kinabuhi. Ako akan gihigugma. Mao ni ato ang giampot lift operator sa kapoy paningkamot. Unsay mahatag mauni pagdili na paghuna-huna lang sa kaugalingon samtang padayon na nagtrabaho pasalamat. Irene, niining ilangan pagtawad sa sakramento sa katinyo. Anda mo sakripisyo. Irene, niining ilangan pagtawad sa sakramento sa katinyo. Anda mo sakripisyo. Gihigugma. Mao ni ato ang giampot, padayon nga iampo. Husband and wife, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and Conrad, may his good rise. Take me deep